Kung mamatay ang inahan o ang amahan, niya ang bata gamay pa, ang mga tao mabalaka dayon. Ingon dayon, sus, unsa kay kaugmaon aning bata. Unsaon na lang. Mao sana, nahimo sana nato nga framework nga magsigitag ingon nga ay lang sa ako kuha Lord kay gagmay pa intawon akong mga anak. Nga anak mo na ano? Unsa naman lang niya kaugmaon nila ug mawa nako. Anak ano? No na. No na karon gipahinumduman tas ebanghelyo matud pa ni San Pedro, Ginoo kinsa may among kapaingnan kung mubiya minimo kinsa may among kapaingnan. Kakuha mo? Giproklamar ni San Pedro nga bisan pagnianing tanang mga tao sa kalibutan, tanan nga mga gamhanang tao sa kalibutan, kung wa na gani ka Ginoo, asa naman lang mipadong. Mo nay sakto gid unta nga realization ba na kung naay Ginoo, bisag mahurot pa nagkamatay ng tanang tao dihang imong kunuhay gisaligan, ginikanan, mataktak kas trabaho, masunog imong balay, musuyo pagid imong mga anak, ay lang kabalaka diha basta naalay Ginoo. Kana mo importante. Mo nang niingon si San Pedro diri, anaa kanimo ang mga pulong nga naghatag og kinabuhing way katapusan. Sa ato pa, mas importante nga naay pulong sa Ginoo kaysa naay pagkaon, kaysa naay kwarta, kaysa naay maayong panglawas. Matud pa sa Book of Wisdom, gisulti ni Solomon, ingon siya, gimahal ko ang imong kaalam, ang imong mga pulong, labaw pa sa maayong panglawas, labaw pa sa taas nga kinabuhi. Ninduta, no? Ug mao ni ang atong barugan. Bikaron kamo, kinsa may inyong gisaligan, ang pulong sa Ginoo o ang imong maayong panglawas? Kinsa dinhi ang nagsalig sa pulong sa Ginoo? Na kanang musugot lang ba na masakit og kanser? Ha? Bantay mo ha? Ana-ana ra na inyong kamot, ana-ana. Oy, karon gani naa mo salig sa mga kandidato. Murabag ang eleksyon mo'y makaluwas sa kinabuhi sa mga Pilipinos. Minus na ang nagsalig sa Ginoo. Puwerteng tanang paagi sa paghimos pamaagi aron lang mudaog ang kandidatong gisuportahan o ang kandidato mismo mubuhat sa tanan kay murag para niya ang pagdaog sa eleksyon maogi kaugmaon sa iyang kinabuhi. Hangtod na lang noon nga sige ng inawayay, nagunay, nag-away ang ginikanan o ang mga anak. Nagunay na. Hapon na nasa ko'y nakitaan sa YouTube. Atong sang adlaw, ang estudyante man tungoy ni bas sa iyang professor. Nihilak in taong professor. Agahapon na sad nabawas na sad ang professor na sad mo ni bas sa estudyante, naghikog ang estudyante. Naghikog tungod sa grabe kayong pagpakauaw diha sa ilang social media nagihimo sa professor ngadto sa maong estudyante. Hikog. Tungod ang himuonon karong Lunes. Wa na'y Ginoo. Nya di ra ba gid sila kasaligan? Ug wa gyud Ginoo, wa. Unsa gud tay mahimo ani mga tawhana? Bisan pag unsa na nila ka powerful, bisag unsa pa na nila ka kunuhay organized, bisag unsa pa na sila ka sa pamailain kadato, way mahimo og way Ginoo, pinangga lagi tas Ginoo.
bisan pa sa atong kabuangon. Pinangga lang gid ta. Ug mao na diri sa unang pagbasa si San Pedro nga mausay ni sulti diri sa atong ebanghelyo, asa man mi paingon kunwa ka Ginoo. Ang kining maong tao nga nahimo ng pangulo sa simbahan, matud pa sa unang pagbasa, nakaayo sad og mga paralitiko, nakabuhi sad minatay. Wa man di ay arang sa Ginoo, bisan pagani ang mga tao nga nagtuo niya, maliwat man niya, makabuhi man sad patay. Siunan ka na. Wa gi problema. Og mamatay ta, pagbuot sa Ginoo, pwede sa taniyang buhion bisan pagpatay na. Kung mamatay ka, ginikanan, imong anak gamay pa, ay kamatay diha. Ang importante na ay Ginoo. Mao na ang ato untang misyon, mao gid unta ang pagbutang og Ginoo diha sa kinabuhi sa matag tawo. Mao na sigihan akong balik-balik diri unsaon man pagbutang og Ginoo sa atong kinabuhi. Kanang paborito nakong principles na tulo ka buok triple A. Unsa to? Ampo, alagad, og antos. Ug naa lang taan ang tulo, magsige tag ampo, magsige tag pangalagad, magsige tag antos, kana ang Ginoo kusog kay sa atong kinabuhi. Pero din agita mag-ampo, sige lang tag pangwarta, sige na lang trabaho, patay gyud ka diha, stress ray labas nimo. Magsige gan ikag panugo, di na gyud ka mo alagad, sige kag panugo kay ikunuhay, pari ka. Ako day pari ko. Patay ginang imong kinabuhi, sige lang kag kasuko, sige lang nagkusmod imong naong. Nya sige kag likay anang antos, hasta nang pag-antos nga nausab ang colors buhok, di ka kaantos, hasta nang imong kilay di ka kaantos, hasta nang imong bana di nimo maantos, hasta nang imong asawa di nimo maantos, nga imo ginang pinili, patay gyud ka diha, bungkag ginang imong kinabuhi, wa na gid nay lami. Kaning ato mga leader sa simbahan, di na mo antos, kinahanglan gyud inigdupa, dako-dako gyud kolekta. Ako antos man lang kog dawat karon sa mga slat, hinay kay halin. Kay panahon mas eleksyon, basin pa inighuman ani, mukusog-kusog. Ito, antos lang ta. Di apte kausan na ito'y video footage si Mother Teresa of Calcutta nga naggubat dito, matingal ito sa itong dapitang gargubat niya, nga putol man ang kaning kuan, mga koneksyon sa tubig niya dito sa iyang kuan, sa iyang center, magsahod ka og tubig, ana-ana ra gyud ang tubig, ana. Giantusan yung Mother Teresa og sahod. Nga sa iya dayong pamalandong, niingon dayon siya, ang matagto sa tubig, kinabuhi. Nakat-on siya daginot sa tubig, kay matagto, kinabuhi. Kay muto lang ni ron, mahatag din ako dito sa akong kuan. Wa siya madiscourage, kahinay ba ani? Wa siya magsigreklamo, giantos niya pagsahod. Unsa may kalambuan sa kinabuhi nato, kanus aman mo lambo, kung kamautang mo antos. Anabitang magsigig pangayo diha kwarta, naku antos gumog trabaho. Siya wa may ni-hire na mo pader. Naku maghuwat ay mo hire ninyo, kadaghan anang basura diha sa kilid, antusan na ninyo hipos. Ana, panglimpyo mo anang mga ni-clog up nga mga kanal, gunahin na ninyong kilid sa karsada, haron dili na masigig ka puno diha sa sagbot nga nahimo na lang noong blind curve, ang dili unta blind curve tungod ana mga sagbot. Gunahin na ninyo, ay mo paghuwat nga suguon pa mo sa barangay, kay wa gyud masuko ninyo diha inyo nang limpyuhan, ay lang nagpamutlang mga tanong. Dahil lang duko-duko, kisa mo suhol na mo, suhol na mo. Kwarta gyud mo ipangindaon, ayaw pangayog suhol, limpyuhin na diha. Di ba? Ay testing ngayon, pag wa gyud kay buhat, kaysa mag-standby lang ka diha pasinaw ng bangko, huwat og naay mo tugpa nga grasya. Ana, nyag na gani kawatonon, kawat dayon.
Kuan ba kanang ayaw paghuwat nga trabaho, alagad niya ampo, simba dire, ampo. Ayaw pagsigid diha tan-aw lang anang unsa diha talan-awon, ampo niya alagad. Nya human antusa nga wa kay kaon. Tanawa di ba dangtag pila ka adlaw. Anay. Unsa may hitabo nimo? Patay ka. Di ka mamatay nga sikag trabaho niya wa kay kaon. Pero buhion kas Ginoo. Buhion kaniya. Naa man say gahom. Buhion ra kaniya. Og iya jud kang dayonon pagpatay basig dili jud ka para diri karong mga panahon na. Padtuon na kanya sa langit. Niya, unsa may kalainas kinabuhi dinhi og sa didto sa langit. Way kalainan basta naay Ginoo. Ang kinabuhi dinhi malipayon, malinawon og tagbaw ka basta naay Ginoo sa atong kinabuhi. Ug adto sa kaslangit, samot na sad. Kay tuwa may Ginoo didto. Mao na matud pa ni sa nga ani, Saint Teresa of the Child Jesus. Na siya statement sama sa ani ni San Vicente Ferrer mo na iyang statement no. Si Saint Teresa of the Child Jesus nasa na siya statement nga naa iyang himno gi compose ni Monsignor Rudy Villanueva. I spent my heaven by doing good on earth. Sabot mo na? Awa mo sabot. Unsa man ang word nga spend? Present or past? Ha? Nahitabo na o wa pa mahitabo? O kanindot. Sa ato pa nasinati niya ang langit dinhis kalibutan pinaagi sa pag-ampo, pag-alagad o pag-antos. Siunan ka atong antosan niya atong iyang TV. 5 katuig man tingali itong inantos niya. Nga di na siya makakitag tao kay gi-quarantine siya for life. Mura bag COVID man nas una ang kanang TV atong panahon na. Murag COVID ba? Way kaayuhan. Mo tong kuan siya. Isolate siya to hangtod namatay. Pero ang iyang pagka-isolate, ang iyang pagsigig ubo nga perting sakita, iyang gihimong paagis pag-alagad. Giunsa man niya? Gi-offer niya ang iyang loneliness, ang iyang pains, ang iyang sufferings para sa tibuok simbahan. Gani nangayo pa siya dugang pangkasakit sa Ginoo aron daghan siya ika-offer para sa simbahan. Mo to iyang way of serving the church, labi na gyud sa missionary work of the church. O karon kaman ta, mission maron ang atong kuan. Church in mission may atong tema karon. Maunay kang Saint Teresa. Pero tuwa siya sa sulod. Ang iyang pag-ubo, sakit ba kaya muubo ka ng TB? Suwayo, pagpa-TB diya. Tis kita hutoy sa imong ubo. Nga, kanon pag yung imong unod, anak mo nang manaot na silang maayo. Mura na lagbukog, ug panit na lang na sila. Na magipang TB ba? Ambot, butangan na silang antina, mubalik siguro na silang dako-dako. Smart TV na to ba? Smart TV. Pero, di man to smart TV. Pero malipayon kay siya. Saint Teresa. Ito. Testingin na ninyo. Iguli sa inyo ron. Ampo. Manamang mong ampo dire. Iguli ron alagad. Ay, yung panugo. Ha? Sige ra mamugduko. Ayog kuan, ayog panugo. Bisag karon lang adlaw, gikan karong orasa hangtod karong gabi. Hangtod ikatog nimo ba? So ayan, kita kontesta, ako hinugo ang sagay ko. Di kita mnogo ha. Agree mo dili. Nganong sige ra mamugpahiyom kanang ana o ana. Ana. Sige kanang ni Anas kamot nana mo'y Ginoo. Ang uban kasi gilag kinopon. Hala kaya. Ang nabuangon kayta no. Hadlok jud kayta ng alagad. Pero mauna ang gikumpanya karon aning atong mga kuan. Nag-away gud sila kay mga alagad, mga buangon. Ingon ko kinahanglan pa ba nang mag-away ta aron ta makaalagad? Binuang na kinahanglan pa bang
imo ginang daoton ang imong isigataw para makaalagad ka sa atong nasod. Oh, that is foolishness. Foolishness. Kamo, kinahanglan pagin mo mangaway para ikay muhugas sa plato sa inyong balay. Mangaway gyud ka kay di gyud ka pailog anang hugas plato. Kinahanglan gyud ka mangaway sa imong bana kay ikagi manghuga, ikagi manglaba sa iyang bulingon. Mag-away mo ana. Di uy, wa gyud mag-away kun mualagad ta. Ang mag-away kun mangwarta na ta. Mao na nay mag-away. So kana mga palaaway, mga hingwarta na. Kanang mag-away sa posisyon, hingwarta na. Kay ang posisyon na may suhol. Munang gusto ma-promote kay dako og suhol, pero og ma-promote ka, dako baya imong responsibility. Kinsa goy mag-away para pag-atiman anang na ang mga buang dinhi sa tong katilingban aron i-rehab sila. Kinsa goy mag-away aron hutdo na ang tanang mga gitawag na tong clog up diha sa kanal nga iniguan o kusog, mura nag-swimming pool ang atong kasagaras mga karsada nay mag-away pagkuha na. Kinsa goy mag-away aron maghimog mga karsada ngadto sa atong mga kaniniang kabungturan nga galisod ang atong mga mag-uuma pagdaha sa ilang produkto kay way karsada ang tarong. Kinsa goy mag-away ana kudwa lang gid nay kwarta diha, di gyud mag-away. Kapoy anang siging buldos dito, nyawa kay sweldo. Kapoy anang magsigi kag guide dito unsaon pag siminto na aron manindot, nya di katagaan og sweldo. Pero naa may kwarta, nag-away na. Ambot ni ang nagmisa na sa kani kwarta. Na ni kwarta wa. Testingan na to. Nindog ta.